Alright, what's up mga kaisla? Welcome back sa ating munting channel, no? Nandito tayo ngayon sa lungsod po ng Compostela, Cebu. Province of Cebu po ito mga kaisla, no? Tapos ngayon, salamat nga pala sa nagbigay ng wireless microphone namin. Dahil kahit nasa malayo po ako ngayon, no? Kitang-kita nyo, nasa malayo po ako sa nag-video sa akin, dinig na rinig pa rin yung boses ko. So ngayon, dito tayo magtatanong kung sino pa ang napupusuan nila sa darating na eleksyon, no? Tapos ito na po yung setup natin. Ito yung sa Vice President. Then ito na po sa President, no? Walo na po yung sa President natin. Tapos yung sa Vice President, may 6 po tayong kandidato. Tapos sa likodan po yung tali natin, no? So ayos talaga. Tatanungin po natin yung mga taga Compostela, Cebu, kung sino ba ang napupusuan nila sa darating na election 2022. Tapos kung bago pa lang po kayo sa aming channels, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bells para updated kayo sa bago naming video. Kalye Sorbe, Cebu. Alright, tara. So sa ngayon mga guys, no? Marami sanang tao dito. Kaso nga lang, bawal po yung mga government employee, no? Dahil karamihan po sa mga tao dito government employee. So doon tayo sa kabila. Ang ganda pala ng Compostela mga guys, lalo. Tingnan nyo. Hindi pa tapos ang ano, may bagong ano sila. Ayan. Dito tayo. Ayan, palabas po kami ng palabas po tayo. Labas tayo ng ano. Alright, what's up? Compostela, Cebu. Here we go. Ayos. Tara. First time. Ayan. So nakarating na kami sa Compostela. So ayan, akala ko ano. So dito tayo magtatanong. Medyo ano, yung mga tao dito ano. Ang lalayo. Malayo sila, malayo. May gumagawa dyan, no? Ayan, ang daming ano. Hello. Ay, ito sila si sir. Ay, sir, magso-survey po kami, sir. Oh, survey mo, sir. Survey sa para ating, naman, sir. Ano? Sa mayon lang, sir. Presidente o Vice. BBM si sir. Hi, sir. Oh, BBM Ayan, nakarating na kami sa lugar niyo, sir. Mga sa Vice naman, sir. Ala, grabe. Yawag mga sign na, sir. Sara o si Bongbong. Ikaw, sir? Ako, pan lang. Ako gyapon. Okay. BBM o si Sara. Ano, YouTube ba, sir? YouTube ba? Ikaw, sir? Survey lang naman, sir. Survey. Nag-vlog mo ba? Nag-survey. YouTuber po YouTube, kami, YouTube sir. lang. Ayan. Presidente. Wala pa? Wala. Wala pa. Pasa kay... Undecided ka sa Vice o sa Kwan, Oo. Wala pa daw. Layo pa Kwan. Pag ano na. Lamat. Okay na. Sir, mga to, sir. Survey mo, sir ba? Para naman, sir. Ang tagi tayo, sir. Pinaway sa namin, sir. Kaya ako. Wala akong piliin dyan. Wala ka. Pero balik nila Marcos. Itar ko. Marcos, ma. Okay. Ako nakaabot ko ng Marcos. Sa una. Wala may problema sa Marcos sa una dahil ang iya namang ni kontra sa una, kanala namang mga supak niya, kanang kontra niya. Politik na yan. Pero sa panahon na nag-una kayuan, Okay, Marcos yun. Vice naman, sir. Vice naman dire. Para naman. Kaya ako, Soto ko. Soto. Salamat, sir. Marcos o si Soto, si sir. Ano lang naman. Survey lang naman. Survey lang. Survey lang. Ha? Nasa na yung survey ninyo? YouTube rin, sir. YouTube lang. YouTube, wala naman. Thank you. Tama, ma'am.
survey na yun. Mao ni dagan nga presidente karon nya mga itong vice. Para nimo kanang maayo ipadadon sa Pilipinas po. Wala ka man ako makakuha ng ani daw kay ba mo kapag ano din na po. Wala pa. Binaw lang sa natin. Okay. Undecided si nanay. Sa vice po nimo ma'am. Wala pa kay vice. Okay. Ay, pakuyo ko kay makapanong. Okay, sir. Okay, madam. Undecided si ma'am. Decided yun siya. Pati si ma'am undecided. Kay daghan pang manay panan. Yes, sir. Opo. Mani pa magitag kito Ha? may. YouTube po. Kasi natin, Ayaw pa man. Oh, lay pa man. Dili pa kita kahit ba kayo. Apili mo gina. publish na lang, matao-tata na. Wala Ay, sir. hindi po, sir. Wala may nagpakuha na sir. Hindi ba ko karoon na politika, dautan. Wala. Daghan naman ako na sa Luzon, Visayas, Mindanao. Oo. W. So, ayan. Sabi ni, sir, natakot ni sir, baka daw, baka madaot. Hello po, pwede mag-survey. Survey lang ma'am. President po natin, ma'am. Sila mo kabutan kay pa pala rehistro. Okay. Ikaw, ma'am? Para ma'am. Hindi din? Okay. Thank you so much. Okay, kiraan po. Ikaw, sir. Sir, survey lang sir. Para nimo sir. Mana to president? Makabote ka, sir, no? Saan ni? President and vice. Vice. Survey lang. Hindi, litas. Para nimo. Bunggo ta, bunggo ta. Bongo. Vice Vice mo sir. mo, sir. May vice. Lini Soto. Lini. Vice, para to vice dire. Soto si kani. Soto og si Lini. Okay. Soto. And then president niya pala si Lini. Dili. Ay, ano? Bunggo niya, lini dili ano. So, Dili ta. Sara. Sara, ay. Okay, sir. Thank you, sir. Ayan. Oo, ano, sir? Akala ko, ano. Hi, maayong hapon. Okay lang mag-survey. Ayan, YouTuber po kami. Pili na imo, Oo, pili ka lang. Tanaw mo sir. Pili ka putar dire. Ay. Boycott me. Uy. Sige, doon tayo. Wala na hatag. Wala. So, ayan, maghahanap kami ng mapagtanungan. Ay, yung mga bata. Dito. Hello? Maka-vote na mo? Maka-vote na mo? President, sir? Magsasurvey pa tayo, sir. Maka-vote na ka, sir. Bata. Kayo rin. Bawal. Bata pa, bawal. Thank you. Ikaw, ma'am? Okay. Nahiya si madam. Survey. Teka na dia. Survey lang sir, mana itong dagang presidente karon, mana itong vice. Para niyo, sige kayo. Survey? Survey? Survey. Mana itong presidente karon, itong vice. May dire. Sara. Ang vice na presidente sir. Hindi na ko? Bunggo ka? Kadaya ni bunggo de. Mana ni bunggo? Bunggo. Si Bongbong, wala mga Bongbong. Wala mga disqualified. Ikaw kayo, padungan disqualified ito. Okay. Si BBM. Wala si... Ano pa mas Bongbong? Wala si... Ari, BBM. Sana dire, sana. YouTube rin ni sir, ha? YouTube. Ano ba disqualified si BBM? BBM, yun eh. Disqualified, ato yung Bongo. Oo. Ang bias naman sir? Sara gyud. Vice. Sara. BBM, Sara. Ikaw sir? Sara niyo. Sa mga kayo. Bias mo. Hirap ako Hirap na ko. Oy, Ayan, sa YouTube lang po ni Hilo. Tara sir. Tara. Okay. Isko. Esko, si sir. Ang bias naman sir? Sara. Okay. Sara. Sara. Mananaw mag-YouTube, sir? Oo.
Vice po. Sara Duterte, Vice. Bongbong. Vice, ada saya di sini. Ya, Vice mo sir. Hindi sa libre. Sara ko na. Wala, basta pa. Presidente ko. Wala pa. Galibog pa sa sir. Wala. Ako, Libo ko siya sa ako. Bongbong Marcos. Bongbong Marcos. Presidente. Aniit pa ko kinsay. Ya, guys, Sara. Pangalit mo siya. Dako. Salamat. Ikaw sir. Salamat sir. Pinakamayos. President. Pacquiao, Disco, Lacson, BBM, Radio, Guzman. Bongo ka sir. Ang busy mo. Kiko, Soto, Sara, Rele, Atinsa, Sebil. Peleong, Blok Peleong aja. Soto. Soto. Saya sir. Selamat sir. Selamat sir. Isla di Langgo. Isla di Langgo dah. Isla di Langgo. Langgo bang? Live na? Ada live. Hindi pa, o pa i-upload. Naka-load sir, search na lang sir. Sir. Para mo sir. Pinakamayos tanan. Ang may mo pa das Pilipinas po. Robredo ako. Robredo. Lenny. Ang bayas naman sir. Vice. Si Soto. Ong. Soto. Soto sir. Soto. Soto tigon. Ito na sopan. Kamusta ba ni sila? Lakson. Lakson Soto. Lakson ko na Si og Soto. sir. Ayan, kasi ganahan mo shout out. Oh. Pa-shout out lang. Oh, shout out lang sa mga. Isko ako, boss. Isko. Bayas mo sir. Ang guys, kasi kapariasan na lang ni boss. Willy lang, boss. Willy. Willie. Willie. Tama rin Si eh. Doc. Doc Wele yung si Isko. Ikaw sir. Ano rin mo? YouTube sir. YouTube lang. Marcos ya, Marcos. Oh my God. Ang bayas naman sir. Si Soto. Iyawan ano? So, kinsa may nanguna na to diri? Nanguna na to si BBM sa pagka-presidente. Sa Sara Duterte sa Vice. Okay. Karina sir, thank you. Okay. Yeah. Nay, iro. Nagsabi kita ba? Sige mayor eh. Mana yung sa presidente na ano itong Vice. President. Para di mo sa mayor. Bongo, Lini, Marcos, Isko, Lacson, si Pacquiao. Opinion lang mo. Isko. Oh, Vice, ang ginagang Sara. Yang Vice mo. Kiko, Soto, Sara. Sara ko. Sarah. Selamat Sara. Ikaw ay sir. Hindi na maayos na. Presidente. Bongo. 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 Sara. Bongo, si Sara. Bongo og si Sarah. Selamat Sara. Wala ka na selfie. Oh, so bilang sir. Sa YouTube sir. YouTuber lang. Ayan. Hi, ikaw sir, makavote na kasi. Oh, ikaw sir. Ano niyo? BBM. BBM. Vice niyo. BBM si Sara. Si Sarah. Ikaw sir. Balita mo tama sir. President. Pilih ba? Oh, pilih ako sir. Marcos ako. Marcos. Marcos. Vice si Sara. Sarah. Selamat ya sir. Thank you. Ayan, shout out mo, shout out. Shout out. Shout out to Mr. GM. Branch. Ay, pakita ilang ano, ipakita. Ay, si ma'am. Bongbong. Sarah Tandem. Oh. Oh, Bongbong Sara Tandi. Ay, shout out mo ma'am kay Ogma ate upload sa Isla de Olango. Oh. Nakakaroon sa ilagon. Poultry Branch, Poultry Life Incorporated, sa mga law sa
baboy o mga kahayupan na ano sa diri high quality product at pinakabarato sa tanang nga brand sa beef. Okay, located at Compostela. So, ayan. Located sa Compostela. Okay, at tapos na si Sir. So, oo. Oo. Sila si Sir. Adila ka. Usa na siya. President and Vice. Presidente na to sir, yung kanil vice. Tan-aw nyo, maayo gid sa padano Pilipinas po. Sorbe din eh. Oh, sabi. Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Ping, Marcos, Magdadeng. Vice. President and vice. Are ko ni Pacquiao. Pacquiao, sir. Pacquiao. Ang vice naman sir. Sara. Pacquiao, Sara. Sara. Ikaw sir. Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Ping, Marcos, Magdadeng. Pacquiao. Ya, Sara sir. Pacquiao si Sara. Pacquiao and Sara. Okay. Kusog Sara. Mana tang nakuha ang resulta ba dere no na Compostela. Mana Compostela, Cebu province. Salamat ya sir. Thank you, thank you. So, Arisa. Ano ba na? Sige tangtang eh. Hello, hello. Hello sir. Oh, mami na. Wala pa. Pero okay. makaputar mo. Sige, so Sorry, decided butang mo. na tag undecided. Wala pa ka desisyon sila sir kay layo pa. Duha sila. Duha pa ng vice. Salamat ya sir. Naapo ba dito? Wala na. Asa kayo? May tao na sir. Ato ngayon, kadang-kadang ko na yun, mga balapal, mga school, terminal. Ano yun sa market? Oo, dito. Kaya gyud na. Oo, pwede na nakakita. Oh, thank you. Thank you. So, ayan, natapos ni. Ako ba na dito ay? Ay, nakabata naman? Oo. Kanina lang. Wala ko ni. Ayan, natapos ni, natapos. Asa ba tayo? Yan, kahit kanang. Akit lang yung uli. Okay, okay, okay. Hello? Para naman sir, sa gimayo sir, mana itong presidente sir, kanina ko vice. Ayan nga sir. Marcos sir, Marcos silang doha. Sara. Sara. Oh, pareha sila. Salamat sir. Thank you, sir. Okay. Yes, sir. YouTube. Ay ka ma'am, sorbe lang naman. Para ni ma'am, wala ka? Undecided? Ay ka sir. Samtang nag-okay ba? Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Ping, Marcos, Parradi, Di Guzman. Para no? Wagi okay pa kasi mayo. Opinion lang na, opinion lang. Ito si Bongo. Bongo ka sir. Okay. Na imo ka sir, imo. Dali, sir. Para ko. Ganyan. Sa vice na to. Sara. Sara sir. Sara. Sara. Ayan. Si sir, tumawag ito si sir. Ikaw sir, ay ka ma'am. Amon sa lala. Mana siya kadagkar niyo. Tapos na si sir. Marcos si Sara. Oh, Marcos ug si Sara ya. Kamu bos kasi ito. Dili may kuan kay neutral mi. Kay di ba sa inon may bias yung mga kuan mi. Away mo presidente na pilihan. Ana mi dili may masulti ba kay base no. Kaya gisulti na mo imo. Lag mo gunin. Oh, yan. Oo, Base vlog. no, base ma. Natipyat ako sila likuan sa pila. So, ayan. Ay, ganun sa sir. Mana na sila, mana na. Tapos na sila. Mana na. Kasi kusog boss. Si Marcos ug si kuan Sara. Thank you. Ngari. Ikaw ma'am, kaya namin lang muna itukan. Dili ka Compostela. Ay, mo. Marcos ug si Sara. Marcos and Sara. Marcos. Ayan, ay mga eggs. Shout out taga Maslog o taga Bali-Bali. Kasanyaris umili og kudoy. Okay. Dala yung cake. Subscribe na sila. Thank you. Ikaw, wala ka tawag mo. Ikaw ba? Ay, Undecided ka? Undecided si ma'am. Ayan po. Ayan, dito tayo, dito. Ikaw sir, may hapon sir. Pwede ka sir? Ay.
Dito si sir ay. Ikaw ma'am. Pwede na. Nakapuntar ka? Pero makabote ka for president. Para nimo, Ay, sige, yes. Mayo. Oh, pwede siya. Oh. Pwede siya. Ha? BBM. BBM. So, So, ang bias na mo? Sarah gihapon. Sarah. Nangusog si Sarah dito. Salamat niya ma'am. Ikaw sir. Survey lang sir. President po, sir. Presidente na to sir. Yes, Kali service. Para nimo. Isko ka sir. Bias na mo? Pila kumayo. Welly, si Doc. Dok, Willie. Doc, Welly. Oh, kasi Ito. paring hawak na itong COVID. Wala. Okay, so ngari mi. Kalami silang mga first view eh. Okay. Tama, may hapon. Hello, mag-survey. Naman ay nasa atong presidente ma'am kani atong bias na para nimo usagi mayo nila mo. Kagulangan ako ko eh. Wala na pa ka sa Ayun na decision. ako. Tapa. Decided. Sa bias pa nimo wala pa ka. Wala pa sa bias sa presidente ya. Dali ka ma'am. Tama. Wala ra eh. Decided to siya. Under. Ikaw sir, pwede tama na sir. Para nimo sir sa pinakamayo sir. Matawag ko decision ha. So undecided din si sir. Kay lay. Ayun pa. Oh, wala pa. Salamat sir, salamat. Tapos si sir ikaw. Ikaw sir, kamutar ka? Oh, dili. Ade. Ayun sir, okay lang ba sir? Magtanong. Ikaw sir, pwede tama na sir. Nag-vlog sir ba niya? Ayan, presidente ni mo. Para nimo In magpila Vice. ka mayo. Ano So, itong presidente sumok kanya talaga. itong vice. Ako tanaw siya, pulos mo maayon sa tanan. Oh, pina. Naglisod, galisod si sir. Oh, Siyempre, ang kanang yung anak sa atong presidente. si Sarah. Sarah ka sir. Sa vice, okay. Sa Sa presidente na to sir. president. Mana itong presidente? Bongo, Lene, BBM, Isko, Lacson, Pacquiao, Guzman, Perlades. Ato sa soyan ng kaning konsep. Bunggo ko sir. Bongo Okay, sir. si Bongo. Okay, balik nagkaon sir. Thank you kayo sir. Salamat sir. Thank you. Gani. Wala pa na. Wala. Makaboat? Makaboat na ka? Sa YouTube lang eh. So ayan. Ayan, maghahanap na naman kami. Sir, thank you kaayo sir. Nakaduang mas inyong lugar. Thank you. Ayan. So, ari mi sa luyo. Ayan, lakad. Alay lakad muna tayo. Dito tayo sa ano. Pag-aalay lakad po kami dito. Ayan, maghahanap po kami. Hi! Kaboto. May ganon! BBM ko sir. Okay. BBM na tanan. Tolong mo dia. At Hindi na natin tatlo. ako kay. Kaya gina. BBM yapon. Ano? Royalist ning Juan Marcos. Okay. So sa bias na to sir, sa mga to ah. Kung dili sila mulikoy, butar kung Sara, pero mulikoy sila, hindi kung butar Sara. So BBM man loyalist man. Okay. So, Pero kung maghimo sila klaka ng presidente ng mulikoy sila, hindi lang budang BBM. Pasensya, isad, kaya di sa may muda ni Sara. mapod. So naay kuan si sir. Mana yang komento na. So sa pagkakaroon, unsa ba ito ibutang ni sir? Unsa may ato unsa may posibleng namong ibutang karon sir? Sa Vice President, ang decided ko. Sige, undecided. So mao po man tulo Pero dili sila mo kuan, muda sila ni BBM, Sara akong daton. Okay. pwede din. Kay So, mo respeto mo sa line up. Okay sir, kaayo. Thank you Salamat kayo kayo, sir. sir. Sige, Ayan. salamat. Mana na ito nakuha ko rin no? Nasotas, loyalist, nasotas. Okay. Thank you sir. So nga Rimi. Ayan. Hi. Naka-vote mo? Hi sir. Ayan. Ayan. Survey? Yes sir.
Bigyan natin ng YouTube si sir. BBM ta. BBM. May Vice YouTube pa ba? President na to si Sara. Sarah. Okay, kaya gawin na. Sa vlog, Okay. Yes, vlog eh. Asa nga ngalan dam? Nahanap ko yung ano ko eh. Sir, ito na lang. Tingnan mo sir. Okay, mga sir. Ha? Isla di Olango vlog. Ayan. Search ang YouTube Yung lang. langgo. Sige, shoutout po kayo. Bukas upload natin. Sa lolo. Yan na yan. Oh, ito. Hello? Pinakamayo nila. Kung may president ka na po ba? Ito, Vice. Siya ni Willie. Willie Ong. Oo, si Willie Ong. Si Doc. Doc Willie Ong. Hari ko Soto. Okay, Soto si tatay. Presidente na to. Lene, Bongo, Manny Pacquiao, Isko, Ping Lacson, Marcos. Isko po, Isko. Isko. Po si tatay. Daghan kayong salamat sa tay. Salamat. Sa mga tumi, mangita sa aming lain. Kari. Hello, sir. Hello, pwede mag-survey? Oh, para naman sa Presidente. Ano itong presidente? Vice Piso, apang pili lagi Okay. Sa Merdoa, sir, sa presidente. So, undecided si sir. Oh. Ikaw, madam? Short lang. Sarah, ayan. Para, yan ha. Sarah si ma'am. Yan sa presidente mo. Si Bongbong. Ah, Bongbong. Bongbong. BBM, ayan. Baka kasi magkatunog eh. Sige, sir. Ikaw, sir, sama, sir. Wala pa. Maor gapon. Kung ano kay Sarah. Sarah, og si BBM. Salamat. Thank you kayo sir and ma'am. Thank you. So ayan po, ayan. Ito na po yung result natin, no? Nanguna dito, si BBM, si Sarah, si Undecided. Hello sir, makabote ka sir? Pwede nag-vlog po kami. Mana itong presidente, sir? Mana itong busy? So, para naman, pinakamayos na natin. BBM. BBM, sabi ni sir. Ang busy naman, sir? Ang Vice President. Kiko, Soto, Sarah, Willie, Pinsa, Usibili. Wow. Wala siya Wala sa kayo sa akin. Vice. Wala kayo Vice. So undecided siya sa Vice. Undecided siya sa Vice. Okay. Ang Goko ng Vice. Gano'n din. Ang Goko ng Undecided. May tawag siya. Hello ma'am. Para naman. Wala ka nakarehisa. Okay, thank you salamat. ma'am. So ayan. Ayan po. Kaway po. Upload natin to bukas. Isla de Olango po. Ayan. Naubos ang yung ano ko. Hello po sir. Nag-vlog niya sa pa niya. Ano yung itong dagang presidente siya, kanya itong busy niya. Para naman sa nung pinakamayon lang. Bimbo. BBM and Sarah. Okay. Thank you kayo sir ha. Tama So sa... ayan. Doon tayo sa... wag dyan. So dito tayo kay ano. Tapos na yan si tatay. Oo. Ito na lang si sir. Vlog niya sa pa niya. Para naman sa... Pwede mahingin ng ano sir. Kanya itong busy. Para naman sa pinakamayon nila. Puro na mayo. Puro maayo. Pilit ako sa... Ang ina kita mo pili ko sa? Sarah, Brad. Kita Brad sih. Dere, mana sa Vice na to. So vice po. Kiko, Soto, Sarah, Willie, Pinsa, Usibili, Bilyo. Mana itong presidente? Wala ako ah. Diba? Willie kena kita na Willie. Willie Ong, Willie, Si Willie Doc, Ong, yes. doktor ka niya. Sarah. Sarah, sir. Sarah. Presidente na to. President. President, si Bongo, Lene, Marcos, Isko, Lacson. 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 Lacson si sir. So ayan nasulat mo na. So ayan sir. Thank you. Salamat. Thank you. Dito kami. So ayan, nandito So, dito po kami tayo sa ano nila. anong tawag nito? Ay, hi! Nagtapos siya ba? Okay, mahinga ng ano? Para naman sa okay. sa pinakamayon na sir. Ayan. Mana itong presidente? Smile ka po busy. Dila ko Brad si BBM. BBM? BBM and Vice. Vice na to sir. Vice, kasi Vice ano ba? Adara, adara. Magkaka-update ano? Ano bigas dara day. Si Ma'am Sarah. Ma'am Ma'am Sarah. Sarah. So, salamat ka sir. Ikaw sir, Ayan. pwede tayo mga tanan sir.
Muato kita. Ayan. Okay, dito na lang kami, sir. Musamok isa kadiyot, ha? Ano to? BBM. Okay, BBM. Surprise na to. Kiko, Soto, Sara, Willie, at Kenzo Auxibilio. Willie Ong. Thank you kayo, sir. Ayan, dito kami isa. Hello po sa inyo. Pwede magsamok. Mag-survey po. Nag-survey mo tayo. Ayan. Para nimo mo ano sa latong presidente kani busy. Dito na Para lang nimo tayo pinakamayo focus. sa lantaw nimo. Pinakamayo pa daw sa Pilipinas po. Si BBM. BBM ka ma'am. BBM si ma'am. BBM ka. Okay. BBM si Zero si Vice kay si Sarah. Sarah yung vice. Ma'am vice sir. Sarah din. Juy, sa mga rin. Oo. Kita ta vlog na. Yes, sir. Opo, sir. Ito si sir. Shout out, shout out. Mamaya, shoutout ta ka, sir. Sige. Nahirapan si sir. Si Bongo. Okay. Bongo. Yan ba busy na to. Sarah. Okay. Sayan. Bayo. Ito to, sir. Shout out. Ay, Shout out sa tanang mga Acros Compostela. Yeah. Long live. Parang ano, Kaparo. Ikaw saan ba sir. yung magandang spot? BBM si sir. BBM si sir, BBM. BBM si sir. BBM. BBM mo si Duterte. Ayan, oo. Ikaw sir. Kayo. BBM nga, sugam BBM din. Ikaw sir sa mga nang po. Para na. Okay, thank you. Ikaw sa dong. Long live to the max. Okay, yun lang. Okay, thank you. Lugar na din. Poblasyon Compostela. Talisay. Ayan, purok talisay. Purok talisay. Mangita sa mi diri ha. Thank you. Templa naman sir. Yes! Oh, ayan. Oh. Nag-vlog nag-vlog. Para ako. Oh. Nag-vlog lang ako eh. Wako. Sa undecided. Okay, thank you. Grabe. Ay, dito tayo sa ano. Hello po sa inyo. Ayong hapon. Yes, nag-survey po kami for President and Vice. Sa pinakamayan nila tayo. Sarah, andun po si Sarah. Ayan. Sara Duterte ka sir. Yung Vice, presidente President na to, sir. mo. Sa presidente, di ko mo ito mag-vice na. Mana yung So, hindi talaga. Di ba last na yung ano, sir? Last na Wala yung... pa, alam mo naman, alam mo naman yung ama, yung ama. Yung ama niya? Oo, marunong. So ayan, kabisado ni sir si ano, Sa si... ang takbo ng politika. Okay. Basta Sara, presidente. Okay, so sabi ni sir, ayan. Posible. Ay, ikaw sir, sino? Vlog namin sir, vlog. For ano, survey po tayo. Mana itong busy. Pinakamayo Yan, sa ano. yan, yan, yan. Mana man siya, mana. Yes, tapos na siya. Sabi niya Sarah. Sarah daw for president, pero ano, vice si Sarah ngayon. Mana siya sa atong presidente si Bongo, Lene, BBM, Isko, Lacson, Pacquiao na Nelly Guzman o si Bernardo na. Tingnan lagi yung presidente niya, doon na lagi yung presidente po na adik sa kanang buwan. Ano lang gumongbong bright man. BBM si BBM. sir. Okay, Isa BBM. ka aning presidente po no ha. Lagi nga. Na sinabi niya. Gamit og cocaine ko no. Oo nga eh. May Updated nabasa yan, sir, ako. updated. Updated talaga si sir sa Oo, ano. naamang ko yun. No? Okay, o garitas ko hindi ka mao mapobre atong Pilipinas. Oy, mas maipag ang kuan og presidente. Bongbong no. Pili ang kuan og dili gini siya magpresidente kiri ako. BBM, okay. So BBM. Wala hindi. Ibutan na to BBM ug Sara mo kay Vice President. Sara ko. Sara. Okay. Di mo lang sa Sara. Bongbong BBM. Marcos. Okay. Okay. Pacquiao nga. Ikaw sir. Mo bag naong tanay. Para naman sir. Bongo. Bongo. Okay. Ang sakta na naman sir. Nagkakaroon lang lasap ito. Oo, Number mga Ang kanin sir. dako katabang sama kabus. Busy na. Para namo. Bongbong Marcos. Magkuha na. Marcelo. Patay ka na. Go. Pwede sa mga tanong. Ikaw madam. Para nimo pinakamayo. BBM. BBM. Ang busy na to.
Sara. May walang bias ikaw, sir. Oh, Nag-vote ang vice ka ni na- sir. Ang bayo Duterte. Ah, Duterte. Duterte Ayan. yaw. Mayo si Duterte, pero ang yang saltian ba, yan, kuan. Pero mayo, may ang binota mayo. Awa atong kuan puno. Ay, opo na Baktan. sir, opo na. Ay, upo na. Baktan tra isarpe. Ah, Oh, board class kuan kuan. Ah. 8 kilometers. oh, si Silix. Dito asa na. Ayaw si... Oo. Naman ni ang San Manay ko. Oh, ayo. Ay. Salamat kayo sir. Thank you, sir, ha? Nawa tong nasod. Dako kay improvement. Oh. Ay taya, mga tulay, mga daan, mga school building, saranan. Kinanglan pa tayo pungutan noon din. Wala. Nagkomento sila. Comment. Akong klaro. So, ayan. Si Duterte, lain sa salita, pero ayang binatan mayo. Oo. Nawa tong nasod. Okay, sir. Thank you, sir. So, ayan. Dito tayo. Sige. Hello? Kamu sir, pwede tamang tanong Pwede sir. mag-survey? Para naman sir. Uy, bayad. Saan? Oo, wala ni bayan, sir. Kinanglan pa tayo pungutan noon na. Oo, sige. Asa ba mo, sir? Kani mata na samok-samok na nga. Kani mga kaliwat ani may tarong. Okay, so ayan. Senador na to. Oh, ay, disqualified po yung senador. Ang presidente na to sir. Asam tani, asam tani. Saan pungutan? Vice man sir, vice. Oh, Ah, Marcos BBM. yan. BBM. Na, mo pa Ano, naman takas sir. kayo ko, ano? Di ba BBM pa naman sir. kinalaputan nun eh? BBM pa naman sa presidente. Dis, kuhan mo yan. Wa mo sa kong rehistro. So taga. Ah, waka. Wala, di ba pwede, di ba Di pwede. pwede yan, wa. Bakit mo? Dili ba Kasi pwede. mo gusto. Kanay, pakanood lugaw. Ay, Kare. na restro na ka? Na-rehistro na lang. Ano ba Ay, wala sa Rehistro. Ay, ka. BBM. Gato. Bese mo. Kay mga isko nito doon sa tunyo basig batuon ta diri ismuter. Bese. Kina, Busy. okay, Miss Billy. Pero, Oh. pag doktor na sa doktor. Basig mo tag COVID. Asa man tani? Basig mo tag COVID aning Unsa kan. man ni gikap man nimo? Unsa man nimo ano to? Manabang pero O asa daragyapon diri. Daragyapon. Ubay, Sara dito. Ako na ang listahan na to ni. Puno na ba? Happy to, Sara. Oo nga. Yan. Unsa ra may among kuan? Wala sir. Yun lang, YouTube lang yun. Tato katatage Ah, taga sige. kanay Nagtanong. Kani kay mga kuan ni kana puno me. Oh, idol ni nila. Okay, ikaw, sir. Sulo na, surpiro na, surpiro na. Ikaw li. Ah, ikaw, sir. Taga upo ni ka, taga Islam kami. Oo, taga dito kami. Sa karusa mi. Asa mo ni makita na to? Asa mo ni makita? Isla de Olango sir. Ha? YouTube, Isla de Olango. Isla de Langgo. Mga ngani di mo ko mabasa. Oh, kani. Keiko, Soto, Sara, Willie, Atkinson, Carillo. Isa man nagkugos ni mo riya. Dara tiyo. Ah, nana si Tio. Na, siya tiyo, kisa yan, tiyo. Bongo yan. Bongo. Manilang nayo sa. Nagkara bongo. Ewo Sa pagina ni. Ah, pagmangko nimo. Mangko na ba. Mura kana laghay mo kay ko salig ni uban. Dara kini. Ah, dala. Na wanay kabutangan sa survey. Ono na gyapon. Puno ya po Sara do. So, ngarita nga ita kay... Ngarita sud. Hello. Dada na. Dede. Pangaon mo na. Pwede. Ay, busy sila. Wag na lang. Bese kay. Busy. Di mo sulti gyapon na para mapuno na sa survey na kasi idol. Ah, sige. Ikaw ma'am. Ay, sa may imo. Isa kay anak na anang kuan ay pare-pare na. Awadihaan, darako ah. Tama na. Kani suya. BBM. Ah, BBM. Ang bese na to ma'am. Masaya akong busy. Wala may busy diha. Tama na pilit. Wa diha oy. Wala diri mo. Wa diha. Ah, Sa so. kumita de. Basta wa diha. Oh, sige. Ah, so. Andi diha, wa diha ko Andi sa- napilian. Sara, Kiko, Soto, Soto, Willie. Ah, dili di ay dara de. Ah. Sige na, abi na paglin na gyud. Oh, na. So, Sara. Ikaw. Mahaglok ko lang. So, ayan po. Alis na kami. Ay, si ma'am. Ito to. Ikaw, Ma'am, ma'am. ikaw, ma'am. Para nimo. Opinion na rin Wala mo. man koy kuan ana eh. Wala ka? Kuan ba? Opinion na rin mo. Pulo-pulo ba? Kuno sa taong kuan ba? Sige, tudlo lang. Mutudlo ra ka. Oo. O BBM na lang para daghan ka. Oh, face. Oh, Face. BBM ka ma'am. BBM. Okay. Ang vice na to ma'am.
Sarah. Okay, Salamat. okay, thank you. Uy, ala. Ay, Ni ato gid siya. Ay, sa kuya. Hello. Yeah. Ano yung dagang presidente, ano yung bisig, para di mo pinsang yung pinakamayo doon. Lagi pa na doon, pohon. Actually, number one, gibihan. Lupos Ginoo. Okay, ma. Ano ba sir? Ako gyud si duha ko either ganin siya o pakyaw. Pinakamayo ko mo. Ari ko. Oh, bebe. Ang sabi sa'yo naman sir? Pico, Soto, Sara. Sara ka sir? Kamu sir? Dayan, thank you kaayo, sir. Salamat. Kamu sir? Ikaw, sir? Wala? Ana. Ha? Oh, kagmakos Pilipinas, oh. Pinakamayo ba? Mana yung presidente, mana itong bisi niya? Lene, Bongo, Pacquiao, Isko, Lacson, Marcos, Parladio de Guzman. Pakyaw. Pacquiao. Pakiyaw si sir, okay. Ang vice naman sir? Keiko, Soto, Sara, Willie, at yan sa Sibilio. Mana ito rin? Tara. Sara ka sir? Thank you po. Kita babae ba? Thank you. Kaya dito tayo. Ay, ikaw, sir. Apa sir? Apa sir? Ikaw, sir. Ikaw Marcos. Marcos, sir. Ya, ang bisi na to. Dagan si Kwan. Mo pol. Wat nang dayo si Kwan dahil. Trabaho ka na Ah, si Bongo. Tuso ba si? Si sino? Ano, Duterte? Ano ba? Si Sarah? Radyo ba ram tabang mga kaso ana. Si Tolpo. Senador, senador. Senador po. Wala senador eh, wala may bay. Wala. So, BBM yung cancer. And vice Ang naman, vice sir? naman, Bay. Vice. Puro may bay. Oh. Pinakamayo. Oh, shout out. Panoorin ko. Ayun ang gwapo ko nang gwapo. Ay, lawas Soto. Soto. Okay, so ito si Okay, sir. pagtali lang ito kay gabiin. Gabiin na. So, ayan, Wala pa may magtatali isla. na po kami. Sa muli din. Isla pa, ha? Oo. Ato sa umuan. Sa YouTube po. YouTube. Upload natin. Diri na lang ta kay Verb Nice View. Ugma. Huwag kay mauli pa mamaya. Ayan, sir. Isla di ulang ko. Ayan, sir. Isla de lang ko. Naubusan ako ng sticker. Pwede pa di sa roga nang mo-search lang kag Sorbe Cebu. Ah. Okay, naaro ito. Naaro ta rin. Dito muna kami, sir, kasi magtatali kami. Ayan, napakagandang view ng... Kare sila sir. Pwede na. Ikaw sir, pwede Ikaw, ka sir. sir, mahingan muna ng ano, sir. nagplano Bago na. kami magtatali, okay? Para nimo sir, mana to For president. Si? Esko. Esko. Yan sa busy na to sir. Sarah, okay. Puro na Sarah. May space pa kay Sarah? So, ilagay mo dyan sa itaas. So, salamat yan Sarah. So ngayon mga kaisla, no? Ito na po yung nakuha nating result sa Compostela, province of Cebu. Ayan, focus ko yung ano, Focus natin, no? focus ko yung Si score. BP Lene. Nakakuha po tayo ng isa rito. Ni Bongo. merong Nakakuha pa tayo ng 8, 5 plus 3. So Manny Pacquiao, nakakuha pa tayo ng 3. Tapos ni Isko, nakakuha pa tayo ng 6. 6. Ni Ping Lacson, nakakuha pa tayo ng 2. Tapos ni BBM, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Ayan, 40. So, nakakuha pa tayo ng 40 ni BBM. Okay. Tapos 0 po si Antonio at saka si Parladi and Guzman, 0. Tapos sa undecided naman po, may nakuha pa tayong 5, 10, plus 4, 14. Yan, So 14 pa yung kuha dito. Tapos kay Soto naman, Tito Soto, Sa Vice President tayo, nakuha pa tayo ng 7. Kay Doc Willie Ong, nakuha pa tayo ng 3. Ni Kiko Pangilinan, 0. 0. Ni Bilyo, 0. At Ate Jingo, 0. Yanza, 0 din. Tapos, yun. Nakita natin, no?
medyo ang haba po ni Sara Duterte dito sa lugar na to. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 plus 4, 44. 44 po yung nakuha natin dito, no? 44. Paki-double check mo nga. Yung kay Sarah. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 plus 4 equals 44. So saan decided? 5, 10, 15, 20. So may nakuha po tayong 20 sa undecided dito, no? Okay. Ayan mga kaisla, no? Klarong-klaro po. Nasa BBM po yung nanguna dito sa Compostela, Cebu. Province po ito ng Cebu. May nakuha pa dito tayong 40. Sumunod naman po si Bongo, 8. Isko, pantatlo, nakakuha po siya ng 6. Si Manny Pacquiao, nakakuha po siya ng 3. Sumunod naman si Ping Lacson, 2. Si Lene Robredo, may nakuha pong 1. Tapos sa undecided nga pala, may nakuha tayong 14. Ngayon, dito naman tayo sa Vice President, no? Si Tito Soto, may nakuha tayong 7. Ni Willie, nakuha tayong 3. Tapos 0 na po Pangilinan, Walden at si Atienza, nakuha pa tayo ng 0 sa 3. Tapos ni Sara Duterte, may nakuha pa tayo itong 44. Sa undecided naman po, so nakakuha tayo ng 20. 20. So ngayon, ang presidente po, ang napili po nila, no, mas lamang pa dito si BBM sa pagka-presidente. Vice naman po si Sara Duterte. Ayan mga kaisla, no? Ayan, we're Kung gusto niyo po ng ganitong video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming video Kalye Sorbe sa Cebu. So ayan, Thank you. maraming sa Compostela. Ayan, magpipray muna sa gulat bago mag-start sa ating survey. So ayan mga kaisla, dito na po kami sa Compostela, Cebu. Ayan. Ayan. Ito ba yung simbahan nila? Grabe, ayos. Oo. Okay rin, last kayo. Bye bye.